Higalog igsuon mayong buntag kanatong tanan. Adlaw nga Martes, June 29, 2021. Malipayon nga pagmatan ning buntaga uban sa kadagaya sa panalangin sa Ginoo and welcome sa ato ang online daily devotional. Sa gihapon nining buntaga kini ang inyong ubos nga lagad karon, Pastor Ranz Abuna. And aniya na sab kita no sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo pinaginining mo nga buluhaton. And I hope and I pray no nga ni matatan nining sayo sa kabuntagon nga puno sa kalipay ug puno sa kadasig. Tungod kay muni ang pinakaimportante nga matag adlaw no. Ato ang i-recognize ang Ginoo ug ato siyang pasidunggan sa tibok nato nga kinabuhi. It is our duty no to make him happy sa matag adlaw. And in a way, no, natay new topic, natay new nga angayan nga tunan, and above all, no, natay tawag ani, natay angayan na sab, no, nga kanang hatagan o pagtagad dining buntaga. Anyway, sa gihapon, no, sa tanato nga mga kahigalan o kaigsunan nga buot uban sa ato ang pagtuon karon, mayong buntag no, and ako ang i-recognize ang matag usa nining buntaga. Sa tanan nato nga mga kaigsunan nga nagapaminaw karon sa ato ang YouTube o sa ato ang Facebook Live, good morning. And diri sa ato ang Facebook Live natay pipila pa lamang no, tungod kay sayuta nagsugod karon and kinahanglan nato ni siya nga ma-maintain ang consistency nga mag-start para dili kita ingon anak ka taas og time no nga ma-consume at least sayo punta mahuman at ang tanan nga mga dunay buluhaton himo dayon sa ilahang mga pagpangandam. Good morning dai sa tanan nga bag-ulan nakasulod o sa tanan to nga mga OFW nga nakapadayon sa pag-tune in ining mao nga live. Good morning diha kaniyong tanan from different country around the world no. Nauban na sa Japan, nasa Jordan, nasa Saudi, nasa Hong Kong, nasa Dubai, uban nasa LA. No, good morning or good evening diha kaninyong tanan. And ako ang i-recognize ang karon no nga mga nakasulod sa to ang live. Ako ning i-recognize. Good morning to Sister Sheila Sumatrachuza from Kanoya, Kagoshima, Japan. And good morning usab kang Ma'am Linda Manuel no from Davao City. Kay Sister Karen Kolyama from Digos no, igso nato sa pagtuod diri sa Digos. And kay Sister Kaylee Ann, mayong buntag diha kanimo Sister Kaylee Ann ang Ginoo magapanalangin sa kanunay from Hong Kong. And sama sa atong naandan ato ang i-share kanunay ang ato ang live para ato ang ma-meet, ato ang makauban ang ato ang mga friends and relatives na labi nang buot nato nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Ato aning i-share sa kanunay samtang buhaton nato na andamon usab nato atong matag usa ka kaugalingon and ato ang i-prepare ato ang Bible, ato ang notes, ato ang ballpen. And ato usab no nga paminawon ang ato ang opening song sama sa atong naandan ato paminawon ang usa ka awit entitled Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog
Alright, higalog igsoon mo kadto ang mensahe sa awit. Same as usual, it is an encouragement to every soul, no, nga nagapaminaw nining mao nga live. Anyway, good morning sa tanan nato nga mga kaigsunan nga bago lang nakasulod sa ato ang live stream. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato. Good morning to Ma'am Jocelyn Carlos from Yokohama, Japan. Kay Ma'am Jenny Kaalim, no? The same from Yokohama, Japan, and kang Sister Juji Buwalan. Good morning diha kanimo Sister Juji Buwalan. Uban sa mga kaigsunan nato diha sa Santa Cruz Missionary Baptist Church. Kay Ma'am Lydia Pasio, good morning Ma'am Lydia Pasio from Tarlac. And kay Ma'am Leon Lin, good morning usab diha kanimo Ma'am Leon Lin. And kay Ma'am Tesmary Kaalim from Pampanga, Luzon, good morning. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan karong buntaga. So stay focused and stay on the line. And this morning we will be talking about the Word of God, because as what I have told you a while ago, ito po ang nagiging as food of our souls, no? So kinakailangan talaga natin ito na pagbibigyan, mananatili natin itong pagbibigyan ng oras at panahon para naman magiging mas malakas at magiging mas lalakas pa ang ating spiritual aspect. Though there are many times that Satan will try to attack us, Satan will try to defeat us, but he can't if we will always be spiritually fed, no? Kinakailangan talaga natin na feeded tayo sa spiritual foods. Okay. Once again, good morning sa tanan nato ang mga kaigsunan nga nagapaminaw karon sa atong YouTube live and sa atong Facebook. Good morning kanatong tanan. Basin matag usa kaninyo matingala pastor nganong dili ta the same og time, no, nga maka-start. Actually ako lang ginabawi ba, pero magkuanta mo backward ta sa to ang pag-start, no, tungod kay usay maka-start ta og 5:25 unya mag-play ta og songs, so maka-start tag tuon sa pulong sa Ginoo sa mga almost 5:40. Magbasa ta sa mga mag-recognize ta sa tong mga kaigsuonan. So maka-start yun tagton sa pulong mga 5:40. And natay prayer of closing prayer, so mo take siya time. So kinahanglan ta nga mo backward, no. Ang ato ang devotional sugdan nato ni nanagid sa mga 5:10, no. 5:10 or 5:15 na dinhaa. Mo backward ta og mga 10 minutes sa ato ang original nga time. Okay, so kung na kay Biblia karon diha sa imuhang nahimutangan, please ko, no? Hangyon ti ka nga imo nang ablihan imong Biblia. And atong i-open atong Bible diha sa Book of Revelation chapter 20 verse 15. Revelation chapter 20 verse 15. Makita ninyo sa toang screen. Pwede mo sabay og basa. Revelation chapter 20 verse 15. Ingon pa sa pulong sa Ginoo. Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire. May God bless upon the reading of His holy word. Shall we pray? God and loving Father, Lord, maraming salamat sa bagong umaga, bagong buhay, bagong pagkakataon, O Diyos, na aming pong maitama ang aming mga pagkakamali. Maraming salamat sa iyong pagbantay sa amin sa buong gabi na kami po ay merong napakahimbing na pagtulog. Maraming salamat sa pagmulat sa amin sa umagang ito. Maraming salamat din, Panginoon, sa isang pribilehiyo again na makapagbigay kami sa iyo ng kaluwalhatian at pagpupuri. At Lord, sa bawat isa sa amin, sa aming mga visitors, sa mga avid viewers, sa mga followers sa Journey with God Online Ministry, patuloy niyo po sila na bigyan ng kalakasan, bigyan niyo rin po sila ng sapat na kaalaman. Bawat isa sa amin, O Diyos, sa umagang ito, bigyan niyo po kami ng sapat na kaalaman, wisdom and knowledge, Lord, na sa madaling pamamaraan amin pong maintindihan agad ang iyong mga mensahe at salita. And Lord, patawarin niyo rin po kami sa aming pagkakasala sa isip, sa gawa, at maging ganun po sa aming mga pananalita. And cleanse our hearts, Lord, purify our thoughts. And ganun din po sa iyong ubos na lingkod. Patuloy niyo rin po na gamitin siya, at ikaw po ay makikiusap sa iyong mga
kaanakan this morning. And Lord, dinadalangin ko po na i-anoint mo ang lahat ng mga salita na lalabas sa aking bibig na ito po ay nanggagaling sa iyo. And hinihingi ko rin po ang iyong pagbibigay sa akin, O Diyos, ng wisdom and knowledge to share your words today. Maraming salamat sa lahat ng aming mga matutunan ngayon. Ami pong ibinabalik ang aming taos-pusong pasasalamat at papuri sa pamamagitan ng iyong banal na anak na aming Diyos at tagapagligtas. Amen and Amen. Once again, good morning kanatong tanan. No, thank you so much for tagging your friends, Ma'am Jenny. Good morning, Sister Rose Abuna. Og sa tanan nga niya karon maayong buntag. Now this morning, as what you can see sa ato ang screen, makita ninyo din ang kining ginatawag na tog bag-o nga topic. It talks about when your name is not written in the book of life. Abi ninyo, this is very important sa tanan nga mga tao. Kabalo mo gano? Kinahanglan mahimo ta nga mindful diri nga part. Tungod kay ang basis, no? Ang basis nga mahimo ka nga dili malabay sa impyerno is ang book of life. And tanan nga mga nahimong anak sa Ginoo, isulat gina siya sa book of life. And ang worst thing ani mao ni, tungod kay daghan kaayo nga dugay na nga nagapangalagad sa Ginoo nga hangtod karon wala gihapon nasulat sa book of life. Ha, pastor? Wondering why ngano man na, pastor, nga dugay naman nangalagad sa Ginoo pero nganong hangtod karon wa man gihapon nasulat sa book of life? What is the main problem? What is the main reason? Nganong mga ingon, bakit nasasabi mo yan? Bakit marami pa ring tao na pwedeng mapupunta sa lake of fire? Yes, of course. Have you remember what Jesus said in Matthew chapter 7 verse 21? Yung padidtuan ni Jesus Christ, many will call me Lord, Lord, but cannot enter into the kingdom of heaven. Niya sa verse 22 yung padidto nga di ba Lord, nagpapalabas kami ng mga masasama na mga espiritu. Kami po ay share sa iyong mga salita. Kami po ay nagsisimba. Kami po ay nagpupuri sa iyo. Pero bakit? Ingon pa si Jesus Christ pag-abot sa Matthew chapter 7 verse 23. Depart from me, ye workers of evil. Sakit kay na. Abi ninyo, grabe na kasakit Kabalumog nga no? Dugay ta nangalagad sa Ginoo niya, ingnon rata sa Ginoo, ingnon rata og depart from me, ye worker of evil. Ngano masulti man po na niya. Because the only thing nga ma-recognize ka sa Ginoo nga dili ka worker of evil, that time ang book of life ra gyud. Ngano man ang book of life listahan ni sa tanan nga adunay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Ang book of life listahan ni siya sa tanan nga nahimo nga anak sa Ginoo. Karon lisod pod kaayo nga mga lagad taas kay tag time mo spend tag oras og panahon sa Ginoo because we believe that we will go to heaven, but the fact is until now we are not yet sure kung maabot ba gid ta, kung maadto ba gid tag langit. Sultihan ti ka, ang desisyon nga imong buhaton karon kadaogan na inog-abot sa paghukom sa Ginoo sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Pero kung ang imong desisyon karon nga himuon para sa imong kaugalingon, para ma-exalt ka, no? Tungod kay para nimo ang kaluwasan, kinahanglan nimo ni nga himuan og maayong nga buhat para maluwas ka, still you will not be written in the book of life. If you believe that salvation can be obtained through your good works, through your weekly na pag-adtog simbahan, through your prayer, you're wrong. Tungod kay ang pag-ampo nga gina-recognize sa Ginoo mao ra gid na ang pag-ampo sa tanang mga anak niya nga adunay tinuod nga relasyon. Sa tanang nahimo niya nga anak. Basig nagtuo ta nga ang ato ang mga prayer naga-pray man ko, pastor, how sure you are nga gi-recognize na sa Ginoo. Tungod kay wrong na pamaagi sa salvation gali imong madawat, wrong nga kaluwasan usab ang imong naangkon. Basta wrong gali na pamaagi sa salvation, mo na nga dapat imuha gyud ni nga i-sure
tungod kay ang basihan nga masulat ka sa Book of Life ang imong mang tinuod nga relasyon sa Ginoo. And dapat imuha gyud na masabtan pagmaayo nga ang pamaagi nga makabaton ka, no, ang pamamaraan para makakaangkin ka ng totoong kaligtasan ay hindi dapat yan nimo ay hindi dapat manggagaling sa iyong mga magagandang asal, hindi dapat yan manggagaling sa iyong magagandang performance daily, yung mga good works na pini-perform mo. Kasi kapag sinasabi natin that you need to do good works for you to be saved, wrong. You need to go inside of our church for you to be saved. Dapat magiging member ka sa aming religion para ma-save ka. No, still wrong. Dapat ang kinakailangan mo na gagawin ay ipagpakukumbaba mo ang iyong sarili sa umagang ito. Aminin mo na nagkakasala ka. At bigyan mo ng panahon, kausapin mo ang Panginoon, sabihin mo, Lord, it is me. I am a sinner. Isa po akong tao na liar. Isa po akong tao na tikasan. Isa po akong tao na umaapak ng mga karapatan ng ibang tao. Isa po akong tao na mamamatay. Kung ano at sino ka man, kinakailangan na naaaminin mo yan sa Panginoon. That is what we called in Bisaya, kinahanglan ka og paghinulsol. Admission or repentance. Kaduha dapat na kay pagdawat. Dapat imuhang yung dawaton siya as your Lord and personal Savior. And imuhang saligan. Number 3, pagsalig. Kinakailangan mo na tawag ito. Kinakailangan na imuhang saligan, no? Ang gihimo no Christ dito sa cross for your salvation. Basta mo isgot na galitag salvation, no? Murag dugmukon gyud akong kasing-kasing igalaw gigsuon. Kaya balo mo nga, no? May imagine ako kinsa ko before Giunsa ko paghigugma sa Ginoo, giunsa ko niya pagluwas nga daotan man gid unta kay ta. Kita tong tao nga galunang sa sala, kita tong tao nga kung mahimo pa lang hukman diretso, hukman ta nga naman walay makita nga matarong dinhi kanato ingon ang Romans chapter 3 verse 11. For there is none righteous, no, not one. Subot pa sabot, kitang tanan nakabsan sa himaya sa Ginoo in Romans chapter 3 verse 23. Nakabsan ta, when we say nakabsan, nawala gid ang presensya sa Ginoo sa to, ang himaya sa Ginoo wala gid sa to ang anuman. We are sinner. And ang nahimo nga kana bitawng nagmanifest sa to ang kinabuhi, dili pagyud ang presensya sa Ginoo. So in order nga ang manifestation sa presensya sa Ginoo magpabilin sa tong kinabuhi or makapenetrate sa tong kinabuhi, kinahanglan nga makabaton ta og tinuod nga relasyon diha niya. Muna nga akong gingon diha kanimo ganina, no, a while ago, na makabaton kag tinuod nga relasyon diha sa Ginoo, pinaagi sa imong pagpaubos sa imong kaugalingon, dawaton nimo siya as your Lord and personal Savior. Dili nang dawat-dawat lang, ha? Kay ang kanang dawat-dawat lahi na sa tinud-anay nga nagdawat. Kay pwede mo ra bitaw ani ha. Tagaan ta kag example. Say for example na ako'y gihatag ni Ma'am Jenny kaalim nga tawag ani. Ako'y gihatag ni Ma'am Jenny kaalim na food. Let's say for example nagluto ko og adobong manok. Basig na gigutom sa to karon ha. Example lang ni siya. Say for example nagluto og adobong manok. Karon kay silingan mi ni Ma'am Jenny. Ang akong gihimo, gihatag na ko kay Ma'am Jenny. Duha ra gyud ka butang ang posible mahitabo, either dawaton ni Ma'am Jenny ako ang gihatag or iyahan ni siya nga i-neglect. Okay. Sa pagdawat, duha po ni siya ka angayan daw timanan. Pwede nga dawaton ni Ma'am Jenny ang akong gihatag unya ipakaon niya siyang mga iro. Ngano man di niya ganahan or di niya bet, pero gidawat lang niya as of respect. Okay? Pwede niya nga gidawat akong gihatag as of respect. Unya pagkahuman niya ding ipakaon siyang iro, dili niya kaunon. Or pwede niya dawaton nga ihag yung tilawan, ihag yung kaunon. Okay? Daghan kay mga Kristohanon nga sama ingon ana. Mobitaw na nga ang Matthew chapter 7 verse 21, Lord, Lord, no, many of you will call unto me, Lord, Lord, but cannot enter into the kingdom of God. Ngano man, basin kita to ba?
No nga igo lang ta ni dawat pero wa na to gitilawan, wa na to gi-experience. Nakoy gigunitan nga apple akong gihatag ni Sister Rose. Kabalo ko nga ang apple lami gini siya, no? Good for the health, no? Ang uban ani ginapanitan pa no para dili gyud siya maigo sa medisina. Okay. Good for the health karon. Kining apple lang akong gigunitan, kabalo kong lami wa man ako gikaon. So akong gipasan ni Sister Rose. Karon si Sister Rose man ang nikaon. Kinsay nag-enjoy sa lami kay nga pagkaon, lami kay nga fruit, lami nga apple. Is it me? Of course dili gyud ako. Ano man ako manggipasan niya, ako manggihatag niya. So simple lang. Kung ikaw tong tao nga igora ka nagdawat-dawat, wala gyud dinha ang tinud-anay nga pagdawat ni Jesus Christ as your Lord and personal Savior, still you will not be found in the book of life. Lisod yung kayo, no? Good morning diha kanimo Pastor Dan and kay Ma'am Pipito Naiden. Good morning, Ma'am. Lisod yung kayo. Nga igora ta sa pagdawat-dawat. Mura bitaw na pamingin tag nagdawat-dawat, mura tag nagbalay-balay, dili tinuod, no? Kinsa gud tayo tao karon nga ingnon niya iyahang partner sa kinabuhi, me or kung sa may inyong tawagan din ha, me or di or Han, unsa may inyong tawagan diha, I don't know unsang klaseng tawagan na amo. Lisod pug kaayo nga mayon ka nga Han, magbuhat tag balay-balay. Nah, kinsa gud tayo babay nga mura tag nagkuan, mura tag nagbinata ana. Dili gyud pwede nga igo lang ta sa pagdawat-dawat. Dapat dawaton gyud nato si Jesus Christ as our Lord and personal Savior para ang atoang pangalan masulat ni dito sa book of life. Kay kung igo lang ta nagdawat-dawat, di man gyud na masulat dito ang ano man. Gikinahanglan man sa Ginoo ang imong genuine nga pagdawat niya as your Lord and personal Savior. No? Dapat naagid kay genuine faith para na kay genuine nga salvation. Kaya pag dili gali genuine imong pagtuo, na maugid na hangtod karon problema kayong dako. Basig ka na bitong confident ra kita nga langit kita tungod kin dawat ta sa Ginoo. Unyang tinud-anay di ay dili dayto tinud-anay atong pagdawat sa Ginoo. Kalit pa bitaw og balik ang Ginoo, tingala ta naa ta sa impierno nagtingkagol. Lord, di ba nangalagad man ko nimo Lord? Lord, di ba nagdawat man ko nimo Lord as my Lord and personal Savior? What if ingnon ka sa Ginoo nga, huy, ako pa imong i-question nga kadtong panahon nga nidawat ka sa kuha, kutob to si mong dila. Wa to makita si mong kinabuhi, wa to makita si mong kasing-kasing. Bastang paita no. Basta yung paita gyud. Di na ko ma-imagine kung unsa ka ang ato ang kinabuhi nga disappointed kita kay lagi sige tag pangalagad sa Ginoo niya di ay didto gihapon ta padulong sa impierno. So dapat naagid tay sakto nga ground. Naagid tay sakto nga basis. Ug ang sakto nga basis imuha na siya nga makuha diha sa sakto nga pagdawat. Dapat dawaton gyud nimo tinud-anay nga pagdawat si Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Mupaubos gyud kasi imong kaugalingon before Him, hinulsulan nimo imong mga sala, ug imuha siya nga pasudlon sa tibok nimong kinabuhi, paharion nimo siya. As in naa kay total nga pag-surrender diha niya. Number 1, mo ni ang pinakapait. When your name is not written in the book of life, number 1 mo gini siya. Take note. Diri pa nimo makita ang necessity sa kaluwasan. Kait no. Lisod pug kaayo nga nanata sa impierno niya diha pa nimo ma-feel, diha pa nimo mabantayan ang necessity sa kaluwasan. Unya ulahin na ang tanan pagkapait. Unya ang pinakadili maayo ani mao ni. Diha na nimo ma-value ang necessity sa kaluwasan pag nanaka sa impierno kasi kapag hindi nakasulat ang iyong pangalan sa book of life, of course, automatically you will be thrown into the lake of fire as what the Bible said. Ngayon, na nandun ka na sa impierno, doon mo pa ma-value kung ano kahalaga ang kaluwasan, ang kaligtasan. Look, in Luke chapter 16, verse 19 to 31. Di ba ang taong dato, ka-remember pataog kay Lazaro? Human nga namatay ang taong dato, namatay si Lazaro niadto siya sa Abraham's bosom, niadto siya sa langit, and this rich man was being thrown into the lake of fire. Unsay nahitabo no kay basahon ang Luke chapter 16 19 to 31, di ba pag-abot sa impierno ang taong dato, mindful siya sa iyang kaluwasan. Mindful siya mga kaigsunan nga unta dili maadto siyang nahimutangan.
Ingon pa gid siya nga, Lord, kung mahimo nga imuhang ipatuslo ang tumoy sa kanang tudlo ni Lazaro para makainom kog tubig, no? Buhata taon maluoy ka. Ingon pa ang Ginoo. Now dili na kana mahimo tungod kay naay dako nga gap nga nakabulag sa inyohan duha ni Lazaro. Pait kayo kung didto na ka sa impyerno mahimo nga mindful sa kaluwasan. Pait kayo kung diha na ta sa impyerno makita nato ang necessity sa kaluwasan pero ulahin na ang tanan. See? Muna nga dapat samtang dili pa ulahin ang tanan higalaw gigsuon imuha gid unta nga ma-value ang necessity sa kaluwasan because salvation is the breath of your spirit. Ha? Mao ni siya ang word of God nahimo nimo ni siya nga breath of the spirit. Ang kining kaluwasan ha mao gid ni siya ang pundasyon para maadto tag langit. Ang tinuod nga mensahe sa kaluwasan. Kay daa may dili tinuod nga mensahe sa kaluwasan katong mga gitudlo nga dapat maghimo kag maayong buhat unya ubanan sa imuhang pagtuog pagdawat sa Ginoo para malangit ka. Dili man pwede magkuyog ang good works ug ang imuhang salvation. Mao na siya ginatawag og salvation through good works. Dili man ingon ana. No, kay kung faithful ka sa imong good works, langit juga, pero kung dili ka faithful sa imong good works, aw impyerno gihapon ka. Unsang klase nga kaluwasan ang gihatag sa Ginoo nga maimpyerno man day gihapon ta pag dili ta maka-perform og good works? Ha? Dili man ingon ana ka injustice ang salvation nga gi-offer sa Ginoo. Kay ang Biblia nag-ingon nga for by grace you have been saved through faith and that not of yourselves, it is the gift of God in Ephesians chapter 2 verse 8. Bisan pag masipya ta sa panahon nga nanakay tinuod nga relasyon sa Ginoo, makasala ka karon mangay kag pasaylo. Pagkaugma nakasala na pug kasi imong hunahuna nangay kag pasaylo. Pangutana mawala ba imong salvation? No, tungod kay genuine ang imong relasyon, genuine imong kaluwasan nga nadawat gikan sa Ginoo. Pero kung ang imong galing gituohan hangtod karon nga kung dili ka makahimo og maayong buhat, mawala gyapon imong kaluwasan, then probably you are in a wrong belief. Dapat mausab gina siya nga pagtuo. Nganuman, humani mo gidawat si Christ as your Lord and personal Savior, you are forever saved. Makasala man ka karon pero dili na makapahimulag kanimo sa imuhang relasyon diya sa Ginoo. It is very loud and clear. Makasala man ta karon pero dili na makapahimulag sa tuwa diya sa Ginoo. Pero kung ang atong gituohan, kung dili ta faithful sa tuang good works, unya makahimo tag sala, aw impyerno gid ta padong. Muna nga unta karong buntaga, na kay kana bitawng evaluation nga himuon, Lord, kanang luwas na baghagi ko tinuod, Lord, no? Lord, kung dili pa man gyud ko luwas, Lord, paubos kog balik sa akong kaugalingon. Walay mali sa imuhang pagdawat pagbalik sa Ginoo. Kung nakita nimo nga murag dili pa gyud ka sure, tungod kay hangtod karon murag di pa gid nimo ingon ana ka klaro nga nasabtan ang kaluwasan. Sultihan ti kahigala igsuon dapat imuha gid ni siya nga i-value ug masabtan pagmaayo. Sayon raman kayo ang salvation only by grace through faith. Pagmintag by grace, ang grace mo ni ang gi-offer ni Christ dito sa cross. Okay? Mo ni siya mo ni si Jesus Christ ang grace, dawaton nimo siya, pinaagi sa imong pagtuo. Kung kanang genuine nga pagtuo, dili nang tuo-tuo lang, ha? Dili nang tuo-tuo lang. Ikaduha. Okay, ikaduha nga butang nining buntaga nga tong tun-an. Number 1, pag ang imong galing kanang pangalan wala nakasulat no sa libro sa kinabuhi, diha pa nimo ma-value ang necessity sa kaluwasan. Ikaduha, diha nimo ma-feel or diha nimo ma-experience ang horrorness of hell. May ko grabe ka horror ang impyerno. Ang gi-reveal sa Biblia kung unsa ka horror ang impyerno. Ha? Kung imong basahon ang Mark, mabasa nimo diha sa Mark nga naay ulod nga dili mamatay, nga mulapos-lapos sa imong mata, sa imong ilong, sa imong dalunggan. Unya unta og kanang ulod nga caterpillar diri nga gagmay lang kadto pag yung ulod nga perting dagkua. Imagine na ba'y ulod mabuhi sa impyerno? Unya magkalayo pag na, of course magkalayo. Di na ko ma-imagine unsa ka horror ang impyerno.
And kung ikaw man tong tao nga nag-imagine unsa ka horror ang impyerno, di gyud pug ka gusto nga moadto didto. Di madala sa usa ka istorya sa tao nga daghan mi pastor amor nang ihian. Oh, come on. Tungod kay ang lake of fire usa na siya kadagat nga kalayo. Ihian pa ka na nimo? Oh my God. Dili tiaw-tiaw higala og igsuon ang impyerno. Una nga dapat samtang naapay higayon nga masulat sa Ginoo ang imuhang pangalan sa Book of Life, buhatan na karon pa lang. Nganuman kay kung dili gini mo na buhaton karon ang paghimo og desisyon diha sa Ginoo. Therefore, naagi usa ka butang nga imong mahayan sa tibok nimo nga kinabuhi ug kanang butang nga ulahin niya ang tanan. This is the day of salvation. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Ug kay karon man ang adlaw sa kaluwasan, dapat imuha ni siyang taghaan og dako kayo na value sa imong kinabuhi. Hell is horror. Pag mintag horror gali kay ang impyerno, oh, grabe gyud. Kung naman kay nakita nga mga horror nga movie, well, ang imuhang gikahadlawkan diha ako lang kanang base lang sa imuhang nakita. Pero ang impyerno, kung dili man ka maadtog langit, kung dili man masulat imong pangalan diha sa Book of Life, oh my God, dili lang na ini mo makita. May experience na gyud mo ang ka-horror. Unya, nabay gusto sa ato nga maadto dito, ako di gyud ko gusto. In all my life wala ko laing pangandoy kun dili mo puyo gyud ko kauban ang Ginoo. And I am 101% sure with that nga kauban gyud nako ang Ginoo inugabot sa panahon. Ikaw mangutana ko nimo higal lagi igsuon. Sure ba gyud ka nga human sa tong kamatayon nining kinabuhi kauban na pud nimo ang Ginoo? Kay basin dili pa ka sure hangtod karon ha. Dapat i-sure gyud na nimo. Number 3. Okay, number 3. Mo ni siya. When your name is not written in the Book of Life, dapat karong palang daan tagain nag-importansya ang imuhang decision making. There must be an importance of your decision. So dapat karon palang daan imo ni siyang hatagan og dako kayo nga importansya. Kano sa kamudawat sa Ginoo? Kanang makwartahan na ka? Kano sa kamudawat sa Ginoo kanang madawat na ka sa imong trabaho? Kano sa kamudawat sa Ginoo kanang mo improve na imong negosyo? Daghan ba kay taog mga kana bitawng tawag ani unsay tawag daghan kay taog mga request ba nga Lord diha na ko mudawat sa Ginoo kay imong ko diha na ko mudawat ni Lord ko imong i-bless kana ba daghan kay tag mga kondisyones sa kinabuhi. But the truth is undangon na gid nato natong mga kondisyones sa kinabuhi ug atong himuon ang usa ka sakto nga desisyon nga maghatag natog dako nga kadaugan. Let me know. Sure na ba gyud ka ha? Sa tanan nga naminaw karon, we have like 23. No, daghan-daghan ta karon. 23 ta ka buok nga naminaw karon nining mga live. And kay 23 man ta ka buok naminaw nining mga live. Let me ask you. How sure you are that after this physical death, you will be living with the Lord? You will be living with the Lord. Sure ba gid ka? 23 ta ka buok karon, sure ba gid ka nga adto tag langit? Kay basin baya og mayon ta nga sure pastor unya, sure lang di ay dili day sure gyud kayo. Dapat na gid tay sure gyud kayo. Umadto gid tag langit. Ano man, lisod kayo kung dili makaplagan sa libro sa kinabuhi ang atong pangalan. Pagsulat dito ba? Pag-ingon dito kay lagi imong expectation ba na tagal na itong kinabuhi hapit na padulong naman ta mahuman. Tagal na itong kinabuhi ba? Pagabot sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, expect gyud mo nga yes, langit jud ko. Mo gid na imong expectation ba? Yes, langit jud ko. Langit ko. Unya mali ang imong pamaagi sa salvation nga gituuhan og nadawat. Kaya imong gidawat nga pag faithful ka sa imong good works, unya nitukan ni Jesus Christ as your Lord and personal Savior, malangit ka. Tungod kay dapat ani ang imuhang kuan nga ang imuhang panghunauna nga magkuyog gid ang good works ug ang ang imuhang pagtuo para maluwas ka. Well, mali kay na. Magsige na lang kag expect na maapil ka sa rapture unya pagwali day ni pastor, no? Pagwali ni pastor, pagwali ni pastor nag-rapture, no? Ang imuhang pastor, yung imong mga kaubanan sa church
Nangawala na si mong tapat, ikaw nagpabili na lang, naglingkod. Grabe siguro na kadako nga disappointment, no? Di na ako ma-imagine unsa kadako na nga disappointment sa tao. Nga taas kayo yang expectation nga malangit siya unya mali ang pamaagi sa salvation ngayang nadawat. Oh my God. Maghilak gid siguro ta og taman, no? Maghilak gid siguro tag taman kung mali ang atong gituhan nga kaluwason niya mag-expecta nga masulat ang atong pangalan sa Book of Life, no? Pag-ingon sa Ginoo ba, pagbasa dito sa Ginoo. Pagbasa sa Ginoo, panglitan ha ako, example ako. Expect kayo ko ba nga kana bitawng langit ko unya mali di ay ba? Example lang, mali di ang salvation, ang way of salvation nga nadawat. Expected na kayo ka nga tugig kog langit ani pagbasa karon sa Ginoo sa panghalan wa man nakaplagan imong pangalan didto asa man ka padulong? Ay kung ingna nga langit dili gyud. Ingnon unya ka sa Ginoo, pahawa sa akong atubangan mamumuhat og daotan. So samtang dili pa ulahi ang tanan nga moingon ang Ginoo nga many of you will call unto me, Lord, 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 shall enter to the kingdom of heaven. Samtang dili pa ulahi ang tanan nga ingnon ka sa Ginoo nga depart from me, ye workers of evil. Karon pa lang daan mo himo na ka og desisyon. Kinakailangan mo na talaga na gagawa ng isang desisyon. If you will ask me, Pastor, paano ko ba makakamtan at paano ko ba maangkin ang totoong kaligtasan? John chapter 14 verse 6. Jesus saith unto them, I am the way, the truth, and the life, and no man comes to the Father except through me. Yung pang John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have an everlasting life. All you have to do is to humble down yourself this morning. Sabihin mo itong prayer na ito. Kung pwede, gawin mo ang prayer na ito as your own personal prayer. Let me pray for you and do it as your own. You can repeat this prayer after me. Panginoon, isa po ako na makasalanan. Ako po ay isang tao na matagal nang nawawala sa landas sa mundong ito. Sa umagang ito, Lord, narinig ko ang iyong mga salita, kung paano mo ako minamahal, kung paano mo inaalay ang iyong buhay doon sa cross para sa aking kaligtasan. Lord, ako po ay nagpapasalamat at naririnig ko ang katotohanan tungkol sa kaligtasan. At sa umagang ito, aking ipinagkumbaba po ang aking sarili. Humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking pagkakasala. At pinapahintulutan ko po ang si Panginoong pinapahintulutan ko po ang iyong nag-iisang anak na si Panginoong Hesukristo na maghahari at makapasok sa aking puso, sa aking buong buhay, at tatanggapin ko po siya bilang aking Diyos at tagapagligtas. Sa umagang ito, Lord, aking pinapaniwalaan at meron po akong taimtim at malalim na pananampalataya sa iyong ginagawa sa cross para sa aking kaligtasan. Lord, patawarin niyo ako sa aking pagkakasala. Aki pong ibinabalik ang aking taos-pusong pasasalamat at papuri sa iyong banal na anak at aking Diyos at tagapagligtas na si Panginoong Hesukristo. Amen and amen. That simple prayer, higalaigsoon, very simple prayer, will lead you, will bring you to heaven, and magiging dyan ang basihan kung nakasulat ba ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Sa aklat ng buhay. God bless us everyone sa tanan nga nagapaminaw karon. I hope and I pray nga 101 sure gyud ta nga moadto tag langit human sa tong kamatayon ning kanibuhi. Take note. O takabalo kanos sa takuhaon. Gani nahiigsuon nato karon nga grabe ka infected, grabe ang iyang gibati. Dikon sa church severe kayo ang iyang
nagian karon tungod sa COVID positive siya. Grasya sa Ginoo tungod kay nag-positive siya during na sa mga quarantine days nga wala na miss gitugutan diri nga makasimba. Wala na mi gitugutan diri nga makasimba muna nga kanang walay contact tracing ang luoy lang yung iyahang pamilya. No, ang iyahang pamilya. So tungod kay right now he is in the midst of battle between COVID, no, og sa kuan nakigbugno siya karon sa COVID. So i-pray nato si Brother Olimore Banak tungod kay grabe kaayo ang iyahang mga giagian karon. Gani his wife called me last Sunday evening. Tawag siya, Pastor, pa-pray ko. Tungod kay si Olimore nagtawag sa kuan, ingon siya nga please i-pray ko ninyo nga mabuhi pa ko. Nagbabay ang heartbeat, napagid siya pneumonia. I don't know, I don't have any updates from him. Last Sunday lang na update ako ang nahibalan about hindi magud mi pwede makabisita sa hospital. Di gid mi pwede makabisita sa hospital tungod kay bawal labi na dili ka tagtungod. So nahitabo, luoy kayo siya, no. Kaya amo ginahimo basta nagalimi igsoon diri sa Digos nga magsakit or any kuan, amo ginabisita sa hospital, naga-pray over mi diha. No, naga-pray over mi ni Pastor Somay. Muna karon pait, no, pait kayo. And isa lang kabutang atong timan-an. Uta kabalo kung kanus ata ma-infected or kanus ata kwaon sa Ginoo. Muna nga samtang buhi pa ta, ato agid taon nga hatagan og dako kayo nga bili ang kaluwasan. Tinud-anay bagid nga kaluwasan imong nadawat or fake na kaluwasan imong nadawat. Tungod kay naagi fake nga pagtudlo sa kaluwasan ug naagi tinuod nga pagtudlo sa kaluwasan. So dapat didto ka modawat sa tinuod nga pagtudlo sa kaluwasan ug dili tong fake nga gitudlo nga kaluwasan. Okay, ang fake nga gitudlo nga kaluwasan mao ni nga magbuhat kag maayo, unya modawat ka sa Ginoo para ka maluwas. Now, dili na ka kinahanglan magbuhat pag maayo para ka maluwas. Anuman, ang kawatan dito sa cross, ang tulisan dito sa cross, ningon pa niya nga, Lord, hinumdumi unya ako kung nana kasi mong paraiso. Ingon pa sa Ginoo nga, karon dayon, kuyog ka nako sa kong paraiso. Ang katong isa kakawatan, ingon pa niya nga, kung tinuod ka nga Dios, kanaog diha sa cross. Ingon pa niya, kung tinuod ka nga Dios, kanaog diha sa cross, og luwas sa pod mi. Ingon pa ang katong isa nga ayaw pagsulti gungon ana kay kana siya gilansang na siya nga wa gid nay sala, kita deserving gid ta ilansang kay mga daotan kayo ta. Ingon dayod siya, Lord, hinumdumi unya ako kung nana kasi mong paradise, nana kasi mong paraiso. Ingon pa ni Christ, karon dayon kuyog ka sa ako ang paraiso. See, subot pasabot, you don't have to perform good works for you to be saved. Only your decision today will matter nag-abot sa panahon tungod kay humani mo dawaton kanang tinud-anay, humani mo tinud-anay nga gidawat si Christ as your Lord and personal Savior. Imong pangalan isulat na dito sa Book of Life. O kung nasulat imuhang pangalan sa Book of Life, 101% sure jud ka nga ato nagyukaglangit. Pero kung imo galing pangalan dili makaplagan diha sa Book of Life, impyerno gyud ta magtingkagol. Now impyerno gyud ka magtingkagol. So samtang dili paulahi ang tanan, higalaw gigsuon, dawata si Christ as your Lord and personal Savior, pinagi si mong tinud-anay nga pagtuo diha kaniya. Dalaygo ng Dios. And sa tanan nga mga comments karon ha nga ako ang nabasa, unya na nako ni basahon, human nato i-play ang ato ang closing song. Okay, so stay on the lines, stay connected, and ato ang isulat atong mga prayer request, mga bag-o nato nga mga prayer request lang ha, kay para mauna siya nga ato ang ma-mention sa ato ang closing prayer. Mga bag-o nato nga mga prayer request kung naaman. Kaya ang atong mga previous nga mga prayer request ang nakig-battle sa pag-pray na every night ang atong mga prayer warriors. And I thank their lives. Grabe kayo kung pagpasalamat sa Ginoo sila mga kinabuhi. Tungod kay being a prayer warriors is sacrificial. Mo sacrifice kag panahon bisan sa imong kakapoy, no? Mo sacrifice ka og kanang pila ka minuto nga imong i-pray ang imong mga prayer task. And I thank God for them tungod kay daghan pod kaayog mga pag-ampo nga gitubag ang Ginoo tungod sa ato ang mga prayer warriors nga nakig-battle sa pag-pray every night luyo sa kakapoy ug kabusy. Muna nga kung nakay bag-o nga prayer request this morning, please let me know, okay? Ato na siya nga i-pray sa Ginoo sa ato ang closing prayer, and the rest the prayer warriors will do
their part to pray sa inyong mga previous prayer request. Okay? Stay on the line and stay connected. Let us hear the message of the song this morning as our closing song entitled, Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Uabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo sa langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Alright, higalaw gigsuon, no? Mao kadto ang mensahe sa awit karong buntaga, no? Nga naga-remind ka nato unsa ka nindot ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Unsa ka tamis ang atong kinabuhi diha sa Ginoo, siya atong kusog, siya atong dalangpanan. Everything that we need is naa diha niya. Muna nga importante gyud kayo nga naatay tinuod nga relasyon sa Ginoo, kay atong mabati kanon na iyang presensya, nabati gali sa mga tawo nga wala pa siya diha niya. How much more katong anak na gid ta niya, no? So magbasa ta diri mga prayer request, no? Unahon ako kay Ma'am Tess, ingong paniya, amen, no? Praise the Lord kay Ma'am Tess, kay Ma'am Lydia Pasio, ingong paniya, amen pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Si Lord's lagi masunod sa akong kinabuhi kay si Jesus Christ, Hesus Kristo, isang missionary baptist
siyang missionary Baptist siya kung tuuhan at dawaton as my savior kay namatay siya sa akong mga sala. Okay, about kay Ma'am Lydia, no, salamat kay Ma'am Lydia sa imong prayer and sa imong testimony. I just want to make it clear basin ma-misinterpret sa uban ang missionary baptist mo ay makaluwas dili. Gusto lang emphasize ni Ma'am Lydia that Jesus Christ became a missionary para luwason ang tanang tao sa kalibutan. No? Ang word manggod nga gipadala, it means sent. And sa another term, anang word nga sent, mission manggod ang tawag ana niya. Okay, naman siya mission, ang iyang mission is to save, no, the lost. No, subot pasabot, he became a missionary. Alright, and yung word nga Baptist, gikuha man na siya sa apelyido ni John the Baptist nga nagbaptize pod kay Jesus Christ sa Matthew chapter 3 verse 15. Mo man na ang kuan mo na ako lang gi-clear ha pa basin ma-misinterpret sa uban, ang uban basin mo kaingon ba nga missionary Baptist ra gyud ang maluwas dili hangtod nga bisag napaka diha sa asa man ka nga religion karon kung tinud-anay lang gyud imong pagdawat, because religion can save you man gyud, dili gyud ka luwason sa relihiyon. Okay, dili man ka kaya luwason sa relihiyon, of course kinahanglan ka nga mo kuan gyud ka mo himo kag tinud-anay nga desisyon, dawaton nimo si Christ as your Lord and personal Savior for you to have a genuine relationship with the Lord. Thank you Ma'am Lydia, at least na-emphasize na to na diha gamay. Kay Sister Sarah Jenny ng niya, amen pastor, salamat sa pulong sa Ginoo karong buntaga, sa imong gihapon ang prayer request. Thanks, God bless. Thank you Sister Jinky ha sa imong prayer request, para nga mag-pray ana. Natay mga prayer warriors nga naka-assign diha. Kay Sister Rose Abuna ingong niya, amen, dalaygon ka Dios sa tibok na mo kinabuhi. Salamat sa manindot nga minsay sa pulong sa Ginoo karong buntaga, makabless kayo ang mga pulong nga among natun-an og kanunay nag-remind sa matag usa ka namo. Akong prayer request pastor ang kalig-on og kadasig sa pagpadayon sa pagpangalagad sa tong buhi nga Dios og sa mga unsaved loved ones nato nga makabaton usab silang tinuod nga kaluwasan sa kinabuhi sab ni RJ nga makabaton siya tinud-anay nga relasyon sa Ginoo, sa atong Ginoo. Og sa mga previous nako na prayer request, pasalamat po kog dako sa Ginoo pastor, medyo okay na akong pamingnaw. Ang sakit sa akong likod alang og hawak pastor, salamat sa ampo kanunay pag-ampo, and God bless you more and to a journey with God. Thank you Sister Rose Abuna sa imong prayer request, and we'll continue to pray for that. Salamat sa imong testimony how faithful God is sa inyong kinabuhi. Pray nato tong mga unsafe loved ones. Okay, kang Brother Michael Daniel Banak, if you don't mind, ako lang ning i-share si Brother Michael Banak. Si Brother Michael Banak, mo ni siya ang youngest son ni Brother Olimore Banak. And yung pa niya, pastor, prayer request nako pastor, maka-recover na si Papa og mga negative ang results sa swab test namo ni Mama o Kuya Lloyd, o matabangan mi sa among financial needs pastor. Okay, ang Banak family, no, ako ang gamiton ang term nga I mean gamiton ako ang opportunity nga makasultian ni ang Banak family right now. They are in the midst of needs when it comes to financial, kay basta mag-COVID ka dako yung kay nagasto. No, dili na ta mo matter bitaw government na mo tabangan na pastor, dili na ta mo matter din nga facts. Kami, no, isip member na mo na sa church, no, and nahimo na siya nga deacon sa church, and bisan pag dili na siya member, basta kay tabanganan mangyud mutabang mangyud ta. So kami, no, ang A Journey with God family, kung naamay pipila sa ato din hiang dunay kasing-kasing, no, nga mutabang, please let me know. I-send na i-post na ko unya ang GCash account nako or any way nga makatabang mo, at least ako ang matunol usab sa ilaha ang bisan ginagmay lang gyud, no, bisag unsa kagamay kung matigom na siya. Okay, bisan unsa kagamay kung matigom na siya, dako na gid na siya, no, dako na gid na siya diha sa Ginoo. Okay, dako naman na siya diha sa Ginoo. Of course kuan na gyud kay na siya kanang atuan na gid na siya nga mahatag pud nila, no. One of the reason basig na amoy matingala mo ba nga nung na stars, no, nga tawag ani send karon, isa ni siya sa pamaagi, mura ni siya og kanang nag-raise ko og fundraising, gigamit nako ang A Journey with God
para matabangan nato sila. No, muna nga si Ma'am Nadine Pipito. Ma'am Nadine, salamat sa pag-sending mo og 50 stars. Dako na siya og tabang, Ma'am Nadine. And sa tanan no nga gusto pwede mo muhatag no unya i-share na ko sa inyo ako ang GCash account. At least ato gini siya nga matabang pod sa tong igsoon. Nagapanginahanglan gid kaayo sila karon og tabang. So maura gid na ang amo ang maura gid na amo ang kadto lang ha katong naay kanang ganar-ganar sa pagkakaron ba. Kana bitawng ayo lang pod ko ana kung tabanganan pod ta no. Kutob lang sa kanang kaya og able ta makatabang magita. Again, Ma'am Nadine, salamat kayo sa imuhang pag-send og 50 stars ani ato ang live. Dako na siya nga tabang. Okay, Brother Mikael Banak, nag-pray mi sa imong papa, ang mga prayer warriors og nag-pray pod mi sa inyong swab test result tungod kay nabaya mo direct contact tracing no sa imuhang papa nga unta nga ang Ginoo dili na mo allow nga maapektuhan pod mo. Pray na to ang imong mama ug imong mga igsoon. Kang Sister Melanie, salamat sa pulong sa Ginoo nga maoy nakahatag og pahinomdom sa tanan. Amen kaayo, patabang ko ampo nga maangko na ko maayong panlawas. Thank you kaayo Sister Melanie sa imong prayer request no. Ampo nato na kanunay. And kang Sister Jolly Amanti, amen dayag ang pulong sa Ginoo. Same lang gihapon akong prayer request para sa pag-alagad paubos sa akong kaugalingon. Salamat sa pag-ampo. God bless. Thank you Sister Jolie Amantino, parenta nga mag-pray ana no ang Ginoo magapanalangin sa inyo hatibok panimalay. Kang Sister Juji Buwalan ingong paniya. Salamat kayo sa Ginoo sa among kinabuhi. Please pray sa likod ni Roland nga adunay kaayuhan o iyang sakit ang sakit ang likod no, protection financial og sa buluhaton diri sa koronon na maplastar. Naay Pastor mo stand by September. Salamat sa inyong mga pag-ampo makahupay sa dughan. Adunay kaayuhan og katubagan. To God be the glory. Praise the Lord no. Sister Joji Buwalan, daghang salamat sa imong prayer request no. Atong i-pray si Brother Rulan og inyong kahimtang diha sa koronon. Sister Juji Isabel Lopez ingong paniya, good evening Pastor. Amen. Same gihapon akong prayer request. Pray nako Pastor, tagaan pa ka knowledge og wisdom. Pa-pray ko makalarga na sila Kish og Karim this year. Thank you kayo Sister Juji sa prayer no og sa imong prayer request ato nang i-pray kanunay ha. Kang Pastor Dan, hello Pastor Dan, good morning no. Salamat sa imong pag-tune in karong buntaga Pastor Dan. Akong prayer request Pastorans, church lot and building og mga regular Bible study og mga church activities every week. Salamat Pastorans, God bless you and more powers to your program A Journey with God no. AJWG. Tinood kayo. Salamat kayo. Pastor Dan sa imuhang prayers and sa imuhang prayer request ato nang i-pray no karong buntaga. Kang Ma'am Jocelyn ang paniya, amen. Kang Ma'am Giselle Alvior Grasparel. Hello Ma'am Giselle. Good morning diha kanimo Ma'am Giselle from Agosan Davao del Sur. Good morning. And kay Ma'am Chloe, Pastor, praying for protection, guidance and good health to us. Sa anak nako na nagmotor lang papuntang office niya, guide and protect him always. Thank you Jesus. Amen. Alright, Ma'am Chloe, maraming salamat po sa iyong prayer request and patuloy din po natin yan na ipagdarasal at meron po tayong prayer warrior na palaging nag-pray no, para sa lahat ng mga prayer request niyo po. And kay Sister Sheila yung panya, amen. Kay Brother Mikael Banak, good morning. Kay Ma'am Linda Manuel, amen. Salamat sa pulong karon kabuntagon, patabang ko ampo sa akong vaccine karon. Unta okay ang tanan og salamat sa kaayuhan ni Celso sa iyang kalintura og ubo, okay na siya karon. Pa-pray ko unta makakita nami pastor para sa among simbahan. Salamat sa padayon nga pag-ampo. God bless you always. There are a lot of churches karon, mo bitaw na ang sad but reality. Daghan kay churches karon nagapanginahanglan og pastor pero gamay na lang kayo karon nga mga batanon ang willing na magpastor. Nung pang Matthew chapter 9 verse 36, ang harvest perting daghana pero ang laborers perting gamaya. Una nga magampo gid tanong nga ang Ginoo mo send do, ang Ginoo na ay gamiton nga mga kasing-kasing to become a laborer sa iyang vineyard no. Nanginahanglan daghan kay nanginahanglan og pastor labi na karon nga mga panahon, daghan kay mga edad-idara na nga mga pastor ang nangawala. So Ma'am Linda, mag-pray ta labi na Sister Juji Buhala no, ampuanan nga naay pastor. Good morning kang Brother Eric Lobo, Ate Lumen, good morning. Ma'am Nadine, good morning Ma'am Nadine. Sister Irish Joy, good morning from Saudi. Ma'am Sister Melanie, good morning. Pastor Dan once again. And
Kang Sister Rose, good morning. Ma'am Chloe, good morning, no? Sister Jolie. Sister Jinky, good morning, no? Ato naning na-recognize kada daghan na tanaw diri ato naning na-recognize tanan. So, we gonna read another prayer request karong butaga. Last na to gibasa na kay Ma'am Tess, kay Sister Merlin, atong basahon ni kay Sister Maria Linda Sarsi. Good morning, Pastor. Amen. Relate kaayo ko ng COVID, Pastor, kay Di Jud Lalim. 100% kaayo ko nga langit ko, Pastor. Praise the Lord. Grasya kaayo sa Ginoo kay naka-recover ko, mao amping jud tatanan og dot-dot jud ta niya karong panahon na kay wala ta kabalo sa unahan unsa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Siya ra jud atong dalangpanan. Same gihapon ako prayer request. Thank you and God bless you all. Thank you, no? God bless us all. Thank you, Sister Merlin, sa imong testimony. Tinuod gid na. No, isa ko nga naka-witness sa giagian ni Sister Merlin when it comes of COVID. Kana bitong muhatod mi sa iyang pagkaon dito ang mga maghatod mig fruit nga dili man lang namo siya makita. Ang kadto na lang gid tawong gitunulan, no, kadtong mga sinaligan sa quarantine area mo ay motunol pod sa iya, no, di nato makita ang kahimtang sa tong mga mahal sa kinabuhi. As in, una nga kung mahimo mag-amping gyud ta, dili ta magpasagad kung walay mga importante nga lakawon, walay importante nga adtuon, di gyud ta mo gawas kung mahimo lang gawas sa naagi pag nagatrabaho. Na nga amping ta kanunay ha, and mag-inampo ay ta dot-dot gyud ta sa pagpangalagad. Salamat sa encouragement, Sister Merlin. Kang Sister Kilian, thank you, Pastor, sa mensahe this morning. Pasalamat ko, Pastor, sa Ginoo sa gihatag niya nga dugang katuigan today. Pre-request na ko, Pastor, maayong panglawas na ko nga og i-bless and i-guide ko sa akong mga decision making sa akong kinabuhi. And maayong panglawas para sa akong anak, ilabi na sa kay Marvin Tate and Jaden, i-guide and i-bless sila always, Pastor. Kana lang, Pastor. Thank you and God bless you abundantly, Pastor. Thank you, Sister Kaylian. Happiest birthday diha kanimo, Sister Kaylian, ang Ginoo magapanalangin. And thank you for tuning in every day sa tuang daily live, no? Kung mahimo makauban na to si Sir Marvin Tate din at least kanang naasiyay, no, naasiyay kanang kana bitawng access sa Journey with God, makauban na to siya, no. Thank you kaayo sa imuhang pagpa-pray kay Sir Marvin Tate ug sa imuhang love life, no. Daghan bay kayong magsanaol karon sa love life, no. Okay, so ato anang i-pray, Sister Kelly ana ha. Kang Sister Sheila, same lang gihapon ang prayer request, Pastoran. Salamat sa minsay adlaw-adlaw, Pastoran, nga makapadasig namong tanan. I pray nga Ginoo kanunay ang mahimong sentro sa among kinabuhi. Thank you so much, Pastor, sa pagtabang ug gampo. God bless us always. Thank you kayo, Sister Sheila, sa imong continuous na prayer request, and we'll continue to pray for that. Again, Ma'am Pipito Naiden, maraming salamat, Ma'am, sa 50 stars nga imong gisent for this ministry, for this sa pag-raise nato og matabang nato sa Banak family. And kay Ma'am Chloe, thank you, Pastor. Okay, thank you pod kayo, Ma'am Chloe, sa imong time ha ug sa imong pag-tune in. Thank you, Pastor, sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord, no. Grasya sa Ginoo ra gid na siya, Ma'am Naiden. So sa atong YouTube channel, ato aning basahon ang mga prayer request din hiya. Nay prayer request din hiya kang Sister Michelle. Ingon pa niya, please ko pray for baby Arshia Divine, kay taas kayo iyang kalintura. Salamat kay Pastor and to all prayer warriors. God bless us always. Okay, Sister Michelle ha, ato ang i-pray mohang anak si Angel, no. I mean si Arshia, Blessed Angel mo gud yung pangalan diri ba. Si baby Arshia Divine nga ayohon siya sa Ginoo. Ano, ang Ginoo mo ayo. And kay Ma'am Teresa, thank you Lord for another day. Good morning to all and Pastor Rans, God bless. Okay, good morning ka diha. Diha usab kanimo, Ma'am Teresa, no. Salamat kay sa imong pag-tune in diri sa tong YouTube channel. And so far wala naman tay nabasa pa nga lain pa nga kuan dinhi ano nga mga prayer request. So ato na ni siya nga i-close pinaagi sa pag-ampo. And again, I would like to remind everyone, no, nga kung ingon pa ni Brother Olimore, nag-tune in gyud siya para lang gyud, no, makauban ta niya karong buntaga. Mao ni siya ang COVID, no. Ingon pa ni Brother Olimore, amen, i-pray sa akong gibati, maglisod ko og ginhawa. Salamat, Pastor, God bless. Brother Olimore, no, ang Journey with God prayer warriors, Pastor Sumay and mga kaubanan nga mga pastors o uban pa nga mga pastors nga ako ang gipaabot ang imong mga prayer request, no. Ilabi na ang Bethsaida usab, naga-pray sila sa imong hadaghan mi nga naga-pray. Fight good, no, fight good, Brother Olimore. Kabalo ko nga all things work together for good. Ayaw kabalaka tungod kay nagtuoming ayuhon ka sa Ginoo. And mga kaigsunan, no, mga kahigalaan sa Journey with God friends and relatives, Journey with God family,
Again, if naman tay gamay na matabang, naman tay willing man ta na mutabang, no? Sa kahimtang karon ni Brother Olimar Banak, naagid siya sa kahimtang tabanganan siya financially. Aside sa tuang prayer, no? Kung naman tay gamay nga matabang, please let me know. Again, ako ang i-post ang ako ang GCash account or ang ako ang tawag ani, ang ako ang number. Pwede mo contact sa ako, pwede niyo ipadala sa remittance or sa ako ang GCash account, or kung naamay ka nang nagapangayo og bank account, actually dili ko mo post sa ako ang account number sa bank publicly. Kung namay gusto nga mangayo sa ako ang bank account number sa bank, i-PM lang gyud din tawo ko ninyo ha, kay dili ko kuan tungod kay nitagam na ko nga last month na ay mga disputed transaction sa ako ang bank account in tawon nga nakuhaan niya perti gamay ra tong tigo mo niya gikuhaan pa gyud mo nang hangtod karon nagpaabot pa ko og refund sa BPI kay nako yung mga disputed nga transaction nga wala gid nako kuana, wala gid nako buhata mo na nga nitagam nako mohatag og account number. So please let me know kung na may willing na mo tabang through transfer og money sa bank account ha. Pero kung kaya ninyo mag-GCash or remittance, let me know tungod kay para man na sa tong igsuon, no, si Brother Olimar. At least man lang, no, kung dili man nato matabangan ang kadako sa bill sa hospital, at least ilahang mga daily needs, ilang mga palitonon, ilabi na siyang sa pamilya niya karon nga dili siya makatrabaho for his family, di ba? So at least man lang natay gamay na matabang. Okay? So mag-pray sa ta, and i-pray na ko ang ako ang mga prayer task, and kadtong mga previous prayers or mga previous prayer request sa mga kaigsunan, no, kay Sister Jolie na nakatask ana, kay Ma'am Linda Manuel, kay Brother Olimar na nakatask ana, kay Ma'am Nadine, ang nakatask kay Ma'am Nadine ako na ha. Og sa uban pa kay Sister Rose na nanay nakatask na ana. Pero ang katong mga bag-o nga prayer request karon sa mga kaigsunan nga nagapaminaw, ato atong i-mention, ato atong i-pray. Okay? So, join with me and we're gonna close this devotional through prayer. Magampo ta. Ginoo nga labing gamhanan, Lord, ako kay mong pagpasalamat karong adlaw. Salamat o Dios sa imong kaayo sa mong kinabuhi. Salamat sa imong pagtudlo sa pag-remind kanamo on how important ang kaluwasan samtang buhi pa ang usa ka tawo. Salamat Lord sa imong pag-remind kanamo nga diin ang kamaturan nga ang tawo mahimong mindful sa salvation, mahimong mindful sa importance sa salvation pag ulahin na ang tanan. Kamaturan Lord nga ang tao dili pa ingon ana ka-aware kung unsa ka horror ang impyerno. Ang kamaturan Lord nga ang mga tao karon wala pa gyud kaayo naghatag og dako kay nga importansya sa salvation, sa decision making. So Lord please, tugot nga pinaagi ni atong mga mensahe, imuhang mapadayag og imuhang matudlo sa matag usa Ginoo nga samtang dili pa ulahi ang tanan, dawaton si Christ ug dawaton gyud sa matag usa si Jesus Christ as Lord and personal Savior sa matinud-anon o Dios nga pagdawat. Lord, salamat sa mga kaigsunan karong buntaga nga nagapaminaw sa mga avid viewers and listeners nining mga programa. Parahin ka magapanalangin sa matag usa kanila Ginoo, hupaya ang ilang mga kasing-kasing, tagbo ang mga panginahanglanon sa matag adlaw. O gabisan pa man Lord sa mga prayer request nga gisend sa imuhang mga kanakan nining buntaga, before namo ni Lord hangyoon diha kanimo sa makausapan nagahangyo may ikaw magapasaylo sa mong mga sala. Hatagi mi Lord og wisdom to mention those prayer request Ginoo. Lord, I pray bisan pa man sa prayer request Ginoo ni Brother Olimar Banak, lisod siya maginhawa because COVID attacked him every night, every day Lord. Ka sa ihang giliran og nagtuo mi Lord nga wa nimo siya gibayaan, wa nimo siya gipasagdan. So please Lord, hangyon ka namo nga imuhang ipataas pagbalik ang ihang oxygen level, mupaspas pagbalik Lord ang ihang heartbeat. Ug tabangin siya Ginoo nga makalingkawas yan nining mao nga battle nga iyaha Ginoo nga matabangan pagbalik labi na Lord iyahang nga makabalik siya Lord siyang panimalay nga usa ka healthy Lord. Kabalo ka sila ang sitwasyon ug mong giampo Ginoo nga ikaw magapakig-uban labi na Lord sa swab test result nila ni Brother Kael, ni Sister Judith, ni Brother Lloyd nga mahimo kini nga negative Ginoo. Tabangi sila usab Ginoo Lord. Giampo nako ang financial nila nga bahin
Ikaw Ginoo magagamit og tao nga mahimo nga kabahin Lord nga motabang siyang kahimtang karon. And salamat Lord sa pipila ka mga kaigsunan nga imong gigamit para niini. Ako mga pagampo Lord nga ikaw tabang. Ikaw Ginoo magapanalangin kanila Lord nga daghan pa sila usab Ginoo nga matabangan ibalos Lord imong mga hilabihan og dinagkong panalangin ngadto kanila. Lord giampo nako bisan pa man ang prayer request Ginoo ni Sister Michelle Sumatra, si Arcia Divine Lord, si baby Arcia Divine na asya karon sa point siyang kinabuhi Ginoo nga suffer usab sa taas nga kalintura please. Lord hikapa ang bata Ginoo sa imong gamhanan nga kamot nga maayo siya. In Jesus name Lord ayuha ang bata Ginoo. Tagbuha Lord ang panginahanglanon nila Sister Michelle sa matag adlaw, i-bless ilahang online nga business. Si Buddy Roy Lord ilayo siya sa mga dili maayo nga influence sa iyang workplace nga mahimo kang sentro kanay siyang kinabuhi, that you will always be his first love and his top priority. Make him Lord as a good father, faithful and godly father sa iyang mga anak, and make him also O God as a responsible and faithful husband to be to his wife to be. Sister Michelle ikaw magapanalangin usab sa kanunay, dasiga sila tanan sa pagpangalagad. I-bless ang tanan ni Sister Michelle Lord nga mga tinguhag pangandoy. Uban sa yung paghatag kanila wisdom and knowledge to continue sa pagmold silang mga anak diha sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Panalangin niyo sab si Pastor Alfie sa iyang mga sa iyang ministry nga imong gitugyan, uban sa iyang asawa, sa iyang pamilya, o tagay usab may panlawas bisan pa man iyang ginikanan Ma'am Nida, ikaw maghatag ka may panlawas Lord. Bisan pa man Dios nagaampo usab kami Ginoo nga parahin ka Lord magapanalangin usab sa kinabuhi ni Pastor Nelmar. Kung maga-normalize Lord siyang blood pressure, tagbuhay lang yung kinahanglan sa matagadlaw, entire family, good health, and blessings Lord silahang ministry. Giampo usab nako Ginoo bisan pa man ang prayer request usab Lord ni Sister Rose Ginoo nga mawala na Lord ang iyang gibati karon siyang panlawas. Og imuha siya nga ayuhon Ginoo in Jesus name. Ayuha siya Lord please. Bisan pa man kang iyang mga sa among ang mga saved loved ones Lord, ang Lagos, ang Labisto, ang Abuna family, that many of them will come to know the truth and accept your only begotten Son as Lord and personal Savior. Lord, I pray bisan pa man kang Brother RJ that he will be having, O God, a genuine relationship with you, and tugot Lord ng ilang mga transactions Ginoo mahimo kini nga magmadawon ug magmalampuson. And even to our parents, sa among mama ikaw maghatag kaniya mayong panlawas kanunay, ilayo siya sa mga balatian, tagbuhay ang panginahanglanon og ibalik kaniya Lord ang joy of her salvation, that she will be coming with us again nga dinamahan aduna na ang tinud-anay Ginoo o malipayon nga kasing-kasing to be part nga magapangalagad o bisan pa man sa mong papa, protection ni Jesus kanay ilayo siya sa Lord sa mga balatian usab, tagay siya mayong panlawas, protection ni Jesus yang pag-drive sa motor every day, and Lord nagaampo ko ngayong tagbono sabi ang panginahanglanon sa matagadlaw uban ni ana Ginoo ang imuhang pagdasig kanunay kaniya sa pagpadayon Lord sa pagpagamit sa imong buluhaton. Giampo usab nako bisan pa man ang prayer request usab Lord ni Sister ni Ma'am Linda Manuel nga makabaton sila og pastor, and sa iyang previous pa nga prayer request Lord nga nakatas sa mga prayer warriors. I pray Lord nga ikaw padayon nga magapanalangin ini ka Sister Jolie usab nga nakatask ang iyang prayers Lord sa mga prayer warriors para ka magapanalangin magapatalinghog din ni Lord labi na sa iyang kasing-kasing nga kanunay andam nga mahimo nga part sa imuhang malambuon nga ministry. Giampo usab nako Ginoo bisan pa man ang anak ni Ma'am Chloe Del Rosario, napatuloy niyo po na proteksyonan ang kanyang anak sa pagmamaneho ng motorsiklo papuntang office. Ganun din po pinagdarasal din namin na magiging ibibigay niyo po ang kanilang pangangailangan sa bawat araw. Kumplitong kagalingan ni Sir Elvis at saka sa kanilang nanay Ginoo. And Lord, giampo usab nako imong provision silang financial ang gikinahanglan, labi na silang apartment. Kay Ma'am Linda Lord, ang iyang first dose sa vaccine karon o ikapila man nga dose Lord, ikaw Ginoo maghatag og nindot kay nga reaction siyang panlawas Ginoo nga walay mga kakulian. Lord, panalangin ni bisan pa man ang prayer request usab Ginoo ni Sister Sheila Sumatra, patuloy ka Ginoo nga makiguban kaniya, magapanalangin og maghatag sa ilang gikinahanglan, protection siyang pag-drive sa kinan sa matagadlaw. Bless her relationship, O God, together with Brother Cesar. And panalangin niyo ang ilahang mga kids Ginoo kay Kiyoshi, kay Sauri, that you will always be the center of their lives Lord nga
magdagko sila nga dunay dakong gubag kahadlok diha kanimo. And I pray usab Ginoo bisan pa man padayon ka makiguban ni Sister Sheila siya mga decision making tagay siya wisdom. And Lord, protection niya ang mga mahal sa kinabuhi. Ilabi na Lord ang Pedragos ang sumatog suban pa nga mga relative circle of friends, co-workers, padayon ka maga-protection kanila Ginoo. And padayon ka maghatag og sustainable strength ni Sister Sheila to continue to live under your provision, guidance, and endurance, Lord. Nga magpadayon siya magkinabuhi nga mapainupsanan before you, Lord. Bisan pa man, padayon ka magapanlangin kay Nanay Nelma. Salamat sa iyong pag-extend siyang kinabuhi. Mga pag-ampo na kulod niya ikaw maghatag og mayong panlawas kanunay. And provision sa iyang mga maintenance. Normal nga blood pressure sa kanunay. Taas pa ang katuigan. Bisan pa man, kang baderon-ron usab. Padayon ka magapanalangin kaniya magalig-on. Gunta Lord matanggal na kining tumor siyang ulo. Uban sa iyong paggamit og usa ka specialist surgeon nga mohimo nini sa ingon. Uban sa imong pag-bless ni Ginoo. Bisan pa man i-bless usab Lord ilang financial nga gikinahanglan nga kini padayon pa nga molambo o ga matagbo Lord. Bisan pa man kay Sister Gingging padayon ka magapanalangin kaniya siyang trabaho sa Hong Kong, renew yang kusog sa matag adlaw o ga padayon ka Lord magapanalangin bisan pa man Ginoo sa iyahang bata nga gibantayan kay Laiso yan nga mahimong normal ang breathing sa bata Lord, mahimong normal ang iyahang sleeping hour. And giampo usab nako Ginoo mawala ng allergy sa bata. Bisan pa man kay anak ni Sister Gingging, si Jam, nga may mong manormal Lord ang iyang menstruation period para ka magapanalangin kaniya. I-bless Lord ang mga ang barling yang ginatake. And even si hang brother kay Brother Junjun para ka magapanalangin usab kay Brother Junjun. Mudako si Brother Junjun Ginoo nga magamit siyang buluhaton according sa iyang desisyon sa iyang plano nga mahimo siyang pastor soon. Lord, i-guard ning commitment. Bisan pa man sa ilang papa kay Brother Joey, Brother Dudoy pa rin ka magapanalangin usab Ginoo nga tagan niya dakong panahon Lord ang pagpangalaga diha kanimo ilabi na sa matag Domingo uban sa mga kaigsunan nga mga pastors. And tabangin si Brother Dudoy nga dili na siya maanod pa sa mga temptation sa palibot. Hinoon magmaligonon siya magpabilin siya nga magapangalaga diha kanimo sa iyang bag-ong pagsugod sa kinabuhi karon. I-bless Lord ang ilang mga plano ni Sister Gingging, ilabi na Lord ang ilahang panagbalik nga himahimo na kang sentro kanunay silang matag sa kinabuhi. I-bless usab Lord ang mga decision making ni Sister Gingging. Tagay siya kaligon siya ang panlawas. Ug unta Lord ang iyang mga tinguha nga iya kining madawat under sa imong right timetable Ginoo. Giampo nako Lord bisan pa man iyang ati nga diin mo dawat iyang ati Lord sa kamatuan dawaton kaniya Lord as her Lord and personal Savior. And if she's already saved yet nawala ang joy siyang salvation Lord, please i-restore ni ngadto kaniya. Lord, giampon nako bisan pa man ang mama answer ni Sister Gingging nga makadawat sila Lord og genuine nga relationship diha kanimo nga mobarog sila nini Ginoo gamit si Sister Gingging, ikaw pa rin makigistorya sa ilahang tanan Ginoo. Giampo usab nako Lord bisan pa man si brother Wendell nga parayon siya nga mga laga diha kanimo nga matinuan madasigon. Bisan pa man Lord kay Pastor Abandos o kay Pastor Rogelio Tahoy pa ka mag-bless lang ministry tagbuo sa bilang panginhanglanon sa matag adlaw. O gabisan pa man o Dios sa friend ni Sister Gingging si Sir Jeff Wiley nga imuhang ilayo sa Lord sa mga balatian ug itugot nga imong hikapon ang kasing-kasing siyang mga anak. Si Brother Nathaniel and si Brother Benjamin parayon ka magapanalangin kanunay kanila Ginoo. And Lord, isang pa man kay Sister Kilian, salamat sa iyong pag-extend sa iyang kinabuhi karon sa pag-celebrate niya Lord sa iyang birthday. Ako mga pagampo nga i-guide mo iyang mga steps, iyang mga decision making o ihatag ka niya Lord ang tanan niya nga mga tingog pangandoy under your right timetable. And maayong panlawas siyang trabaho Lord sa Hong Kong. Bisan pa man Lord siyang ka-relationship karon si Brother Marvin Tate. Nagampo ko sa iyong pag-protection siya kung aduna pa may mga blood clot nga hangtod karon Lord wa pa na ikaw mag-aayon niini. Sihang anak Lord nga si Jaden nga silang tanan Ginoo malipayon sa ilahang umaabot unya nga pagsugod sa imong right timetable. I-bless ang tanan nila nga mga decision making that you will always be the center of their relationship, oh God. Siyang anak usab ni Sister Kilan nga nasa diri sa Pilipinas ka maga-protection maghatag mayong panlawas labos ta na mo dako kini nga dunay dakong magpagkamahinadlo kundi kanimo Lord protection siyang mama ug papa mayong panlawas. Kay Ma'am Teresa usab Lord, giampo na kung ikaw maghatag mayong palawas kanunay, protection siyang pagtrabaho sa matag adlaw, ilayo siya Lord sa mga infected individuals. And Lord, bisan pa man sa iyahang anak nga mo surrender kinig taman diya kanimo nga magpagamit siyang talento. Labi na sa pagtudlo Lord. Giampo usab nako Ginoo bisan pa man ang prayer request usab Ginoo ni Dr. Charlie Dayon para ka magapanalangin nini makig-uban.
Og tabangi Lord ang iyahang mga tinguhag pangandoy labi na ang pag-set og mga projects, mga opportunity nga ma-spread imuhang gospel. Lord, I pray nga ihatag nimo ang tanang tinguha og pangandoy ni Dr. Charlie, protection sa mga anak, siyang asawa og sa tanan Ginoo nga mga kaubanan sa ASS sa AT uban ni Ma'am Joy Capistrano, Ma'am Jessica og sa tanan nga mga faculty and staff. Bless Lord their individual families, protection niya og tagbuhay lang mga panginahanglanon sa kanunay. Kay Ma'am Marilyn Metelli, nagaampo ko nga padayon ka magapanalangin kaniya Ginoo, magalig-on og maayo na unta siya Lord siyang asthma, mahalinan siya Lord siyang mga real property nga gipang deal karon. Ayang anak Lord nga imong hikapon na kasing-kasing nga makauban niya kini sa pagpangalagad og bisan pa man Ginoo padayon usab ka Lord magpanalangin bisan pa man amahan sa iyang igsoon Ma'am Maricho nga makompleto na ang iyang kaayuhan ug makauban niya kini sa pagpangalagad bisan pa man ang uban pang kaigsoon ni Ma'am Marilyn. Lord, bisan pa man kay Pastor Dan pa rin ka magapanalangin sa lahang church lot and church building nga makabarog kini imo nga i-provide Ginoo in your right timetable sa ilahang daily nga Bible study ka magaproteksyon silang pagbiyahe ug magapalayo ka ni Lord sa mga infected individuals o bisan pa man Ginoo pa rin ka panalangin sa tanilang mga panginahanglanon. Lord, giampo usab nako usaban pa nga mga prayer request, mga previous prayer request Lord nga naka-task sa imong mga prayer warriors. Nagaampo ko Lord nga ikaw magapanalangin niini. Bisan pa man sa prayer request Lord ni Ma'am Jolie, ni Sister Jinky, ni Brother Eric o bisan pa man sa uban pa Ginoo nga mga prayer request. Giampo nako bisan pa man kay Sister Merlin pa rin ka magatapa na langin, good health nila Pastor Sumay, tagboy lang panginahanglanon sa matag adlaw o itugot Lord nga ilang mga unsaved loved ones sa Ginoo makadawat kining tinuod nga relasyon diha kanimo before dili pa wala ang tanan. Panalangin ni sila Pastor Sumay, tagaigdugang panglangiton nga kalang si Pastor Sumay to continually share your words. O bisan pa man Ginoo nagaampo sa bako kanunay nga parayon ka magapanalangin bisan pa man Lord sa ilang mga anak Brother Frederick sa mga plano nila Sister Donna, ikaw magapanalangin ini bless Lord ilahang work, ilahang business, may nga kang Sister Christy, parayon ka Ginoo magapanalangin kaniya, magatagbos lang gikinahanglan good health sa baby Lord labi na siyang pagbuntis. May nga mausab kaniya o ikaw Ginoo magahatag kinlag wisdom to become a tool of blessings sa tanan nga nagapanginahanglan og work karon gamit ilang company Ginoo bisan pa man ilahang mga pangandoy tinguha sa unahan nga ilaha kini makabot sa imong right time magiandam para kanila og bisan pa man Ginoo nagaampo sa bako sa ilahang kauban sa panimalay Sister Lisa pa rin ka magabless magaproteksyon siya mga mahal sa kinabuhi sa matanaw dasigasis karoy sa pagpangalagad. Sister Mary Grace giampo nako nga mawala na Lord ang pikos niya focus ang iyang focus Lord nga padayon siya nga magamit sa imong buluhaton usab og mahimo kang sentro siyang kinabuhi may kaniyang first love and top priority bisan siyang business Ginoo. Amahan nga langit nun saban pa nga mga prayer request nga di nako malitok kay Sister Juji parayon ka Ginoo magapanalangin sa mga papers karon Lord nga process nila Sister Kish. Ikaw Ginoo magapanalangin niini nga within this year maka-transfer makabalhin na sila sa Missouri, protection sila ang daily nga trabaho Ginoo sa Dubai, uban ni Brother Karim o unta ang driver's license si Brother Karim yan kining madawat Ginoo. O sa mga unsaved loved ones si Brother Karim pa rin ka magapanalangin kanila ang Batiaw ang Orpeza, ang Abersaldo o ang Huerta family nga samtang di pa ulaheng tanan Ginoo makadawat sila tinuod nga kaluwasan Lord. Bisan pa man kang Brother Benji nga mosabang dagan siyang kinabuhi ug imo siya Ginoo nga hikapon nga maghinulsol og mobalik sa pagpangalagad ng matinudan og malipayon uban siyang usa ka asawa usa ka anak. Lord, wala ka may arang mahimo kung wala ikaw. Karong buntaga Ginoo, giampo na kung ikaw maghatag ka namo og malipayon nga adlaw, tagay mig wisdom sa among decision making, guidance sa among mga buluhaton or protection sa tanan among mga paglakaw. Tagay mig malipayon nga kasing-kasing magapaabot Lord sa imong mga katubagan sa among prayer. And bisan pa man Ginoo nagaampo sa bako nga padayon ka maghatag ka na og taas nga pailob, taas nga pasensya sa pag-undergo sa imong proseso. I-bless Lord ang tanan namo nga mga business woman, businessman nga mga kaigsunan, ang Lobo family, Sister Jinky, ikaw mag-bless lang business, ikaw maghatag og wisdom sa pagpalambo niini og ligunan tibok nga panimalay nga ang kadasig magapabilin. May nguman ni Sister Abing paring ka mag-bless usab maghatag og wisdom sa pag-manage silang business kini mo lambo under simong provision and protection sa mga trabahante labaw sa tanan ang ilahang kadasig ug kalipay sa pagparayon sa pagpangalagad magapabilin kini. Lord, among isalig kanimo ang tanan, salamat sa imong buhaton o pagabuhaton pa sa mong kinabuhi sa mga answered prayer ug ikaw Ginoo magabalo sa imong pinilo-pilo nga panalangin sa tanan nga mga kaigsunan nga dunida kong gugma sa pagtabang kanunay sa imong buluhaton ilabi na sa nagapanginahanglan.
I pray nga bisan pa man ang journey with God, padayon kini nga mulambo ug padayon kini Ginoo nga mutandog og mga kinabuhi sa tao, gamita kini Lord to change life o to change lives, Lord. O ikaw maghatag pagdugang wisdom sa imong ubos nga lagad nga gigamit para nini. Lord, wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Salamat sa imong gibuhat ug pagabuhaton. Ang tanan among isalig ug gitugyan diha lamang sa matamis nga pangalan ni Ginoong Hesukristo nga among Ginoo person nga manluluwas. Amen o amen. Daghang salamat mga kaigsunan no sa inyong padayon nga pagpakiguban, Ma'am Jo, Ma'am Jenny, Ma'am Tess, no? Kanunay mo nga naa sa mga pagampo, no? Namo kanunay sa tong mga prayers. And daghang salamat sa inyong makanunayon no nga pagpakiguban, dalaygon ang Dios. Og sa makausapan no, please let me know sa adunay willing no nga motabang mag-post ko karon dayon right after this. Mag-post ko sa ato ang matabang no ni Brother Olimar Banak financially. And gamay nga update lang no sa ato ang mga prayer list. Actually mag-end na ang month of June. So ang katong mga previous nga mga prayer request amo ato siyang isulat og balik katong mga wala pa natubag, pero katong mga natubag na amo na to siyang pulihan og bag-o. So kung naamo yung mga bago nga prayer request, palihog ko i-send ninyo na karong si Manaha, no? Pwede ninyo i-send sa ko ang personal account or pwede pud ninyo na i-send sa to ang Journey with God Messenger. Pwede mo dito mag-send og message and kanang mo reply sa inyo nga thank you, blah blah blah. Boot na siya, gibutangan ako nag-boot para maka-response dayon sa inyo ha. Boot reply na siya. Unya gamayng update no, grabe kayo ang Ginoo tungod kay si Sir Samuel Manaluto nga ginapapay ni Ma'am Tess, aduna nay dako nga kalambuan siyang health karon. Grabe pila ka days na nga nakigbattle siya siyang gibati no amidst of this pandemic mo na nga adunay dako kay nga kahimuan atong pagpray para niya. So padayon ta nga magpray para niya no. And sa tanan nga mga prayer warriors no, nagapray ko kanunay sa inyo ha, labi na sa inyong dako kay nga devotion and commitment nga magpray, mag-spend og time no para sa pagpray sa tanan nato nga mga prayer request ug sa mga kaigsunan. Daghang salamat no sa gihapon kini ninyong ubos nga lagad, Pastor Ran Sabuna. Temporaryo nga magapanamilit ug magaingon, magamping mo sa kanunay. Mag-inampo ay ta og idikit nato kanunay itong kinabuhi diha sa Ginoo tungod kay wa gid ta kabalo hantod kanos at tataman ining kalibutan. Ang importante 101 sure ta nga mo puyo uban niya human sa tuang kinabuhi diri sa kalibutan. Alright, so ug mga adlaw kita-kita no sab kita, dalaygon ng Dios, and God bless us all. Happy Tuesday morning kanatong tanan. Dalaygon ang Ginoo.